Hello. So, kumusta kamo diyan sa buong Pilipinas, no? Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta? Naami sa sitio Balugo, Barangay Kampalanas. Ni Suroy mi onya doon na pud oy mga pagampo nga gibuhat diri sa sitio Balugo. So ang Pinoy-anan nga diin dinhi ko gadako. Salamat sa Ginoo nakabisita gyud mi sa akong iyaan, no? Salamat sa Ginoo. So nakoy igagaw dire to, galimpyo siya sa iyang motor. Kay nindot man ang motor og malimpyo na. Kay ugma ready na pud siya nga mo trabaho. So salamat sa Ginoo dayon kanang mahalagi pod ng gasolina, no? Pero sige lang, no? Inana mo gyud ang kinabuhi, no? Salamat sa Ginoo. Doon na pod ni siya mahal nga asawa, no? Kining gadungo nay gahinguto, no? So ang niya katupong usa, no? Doon na pod usa. So bali ang anak ni Unad tulo ka buok, no? Napod na nga akong iyaan. So napod diha, no? Bago pa ming ampo, no? Napod akong asawa. Supportive mga akong asawa og asa kumulakaw. Tuapod siya didto, kuyog nako, no? Napod akong anak noon, kining akong asawa. Medyo buutan gyud ni siya. Medyo buutan. So salamat sa Ginoo, no? Nami sa sitio Balugo, no? Dinhi mi gadako sa Balugo. Unya nalipay ko kay pag-abot pa lang nako dito sa may walog sa Kamatildo. Sa Kamatildo walog. Ako gihapong uyuan na kay ang asawa akong iyaan pod. Paglusok pa lang nako perting lipayan nako nga niabot na di ko sa amuang lugar, Sitio Balugo, Barangay Kampalanas. So salamat sa Ginoo, no? To God be the glory, no? Niya hingabot na po dinhi ang inyong hinigugma, no? No, ang inyong ubos nga alagad sa Ginoo. Niabot dinhi sa Sitio Balugo. Unya padayon nga nagministeryo gikan sa Tag-Ibo, abot sa Katulayan, og sa Kangmunag nagpadayon may gihapon bisan init ang panahon pero among giantos tungod kay mao ni ang kalipay sa atong Ginoo. So salamat unya ayaw mo kalimot, no, sa sa mga pag-ampo, no, ang akong mga pag-ampo nga na yampo pud minimo sa ninyo sa among mga lakaw. Kay daghan man ang mga lakunon, no, matag adlaw kaganina mga buntag, no, aduna usab pud oy meeting sa kapulisan kaganiha dito sa lungsod sa San Juan. Unya nagmalipayon gihapon ta uban sa mga kapulisan og sa tanang mga kapasturan dinhi sa atong probinsya sa Siquijor, labi na sa atong pinanggang lungsod diha sa San Juan. So salamat sa Ginoo. Wala na mo usiki ang panahon nga nagkada adlaw, no, aduna sob-oy basta maayo ra ang panglawas, aduna usab oy mga buluhaton para sa kahimayaan sa Ginoo ug kalipay sa Ginoo. Ang among mga trabaho wala mi nag-una-una nga makagasto kundili nag-una-una mi nga malipay ang Ginoo sa amo ang mga kinabuhi. So salamat, no, to God be the glory. Ang Dios magauban ug magpanalangin kaninyong tanan ug kanamo, no, bisan karon nga kahaponon, no, katong mga manugwayay ug baka, no, maayong hapon kaninyong tanan katong manugwayay ug kanding, no. Maayong hapon kaninyong tanan katong gikan sa trabaho, no. Hinay-hinay lang pud og padagan kay
kulba og kuyaw pod ang atong mga kadalanan og pataka rata og dagan, no? So hinahinay lang unya ang Dios mag-uban og magpanalangin kanatong tanan, no? Unya katupong mga mananagat. So maayong hapon, no? Hapon na pod, no? Ting lumayagan na pod ron, no? Ting lumayagan unya ting panagat na purong mga kahaponon. Salamat sa Ginoo ang akong mga pagampo sa kanunay sa mga mananagat nga daghan mo kuha, no? Daghan mo kuha unya magkahalinan mo unya i-remit pod sa inyong asawa, no? Oh, sa inyong asawa unya i-budget pod, no? Salamat sa Ginoo. No, ang Dios magpanalangin ninyo ug mag-uban kaninyong tanan ug katong na nagdaro karon nga karon panahuman maayong hapon na nagdaro sa mga uma, no? Nagdaro, no? Para sa katong na nagbaol, no? Sa mga basak, no? Maayong hapon. Kamong mga manananggot, maayong hapon, no? So, ang Dios mag-uban ninyo, niya bantayan pud mo kanunay sa Ginoo sa inyong pagsaka sa lube, no? Nga safety ra pod, no? Tanaw-tanaw biya pumog di ba gabok ng hakhak, no? Oh, hawid-hawid gid mo, no? Okay basin og gabok na ng hakak. Maayong hapon atong tanan. O katong mga nasbukid, no? Katong mangulingay, no? Ang Dios magpanalangin usab kaninyo, no? Inyong mga kinabuhi, no? Salamat. Katong mamagulay pod, no? Maayong hapon kanatong tanan. Katong mga construction worker, no? Hinay-hinay mo, no? Salamat sa Ginoo sa ang Dios magpanalangin usab diha kaninyo. Salamat sa Ginoo. Tanan nga mga katawhan karon, no? Akong pasalamatan, akong i-greet pod akong mga amigo si Pastor Dennis Okay, no? Ang Dios magpanalangin kaninyo diha, Pastor Dennis. Si Pastor Jose Campalanas, no? Maabtikon og madasigon gihapon sa iyahang pagpamuhat sa buluhaton diha sa atong Dios, no? Si Pastor Sindo, kumusta? Maayong hapon, Pastor Sindo. Gusto mo og mga nilatan, mga humba og mga gulay-gulay na din ha atbang diha sa may tindahan, diha sa atbang sa may tindahan ni store nga Risa, dunay mga kuan diha, dunay mga nilatan, mga pagkaon nga pangkarinderya, no? Maayong hapon kanimo Pastor Sindo, no? Unya atong pangmustahon pod si Pastor Toribio, no? Salamat sa Ginoo, no? Ang Dios magpanalangin nimo diha bisan sa imong pagpamanday, no? Panalanginan ra pod ka sa Ginoo, Pastor. No, si Pastor Emer, kumusta diha sa Tambisan? So ang Ginoo gihapon magauban og magpanalangin kaninyong tanan. Og dalaygon ng Dios nining gahaponon, no? In Jesus name. Hallelujah.